Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayong adlaw kanyong tanan ug welcome sa atuang programa karon. Aniya na pud kining atong hugyawan sa SED Panyawan and anaa na pud kining atong Knowledge Power nga maghatag kaninyong dugang impormasyon kaalam ug kahibalo aron kanang imong lawas atong balikay o baka matagaan og pamaagi nga makaangkon sa masinanaling kayuhan. Kauban gyapon nato si Sir Jan, ang atong partner sa health. Sir Jan, maayong adlaw kanimo. Hello sa inyo Sir Rick, no? Sa kanato mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanon diha? Sa atong mga listeners nga naapay mga ginapanghambin nga mga balatian, maayo kaayo nga musandig sa atong mga produktong herbal. Gumikan kay kining atong mga produkto na pamatud-ang maayo sa atong mga kalawasan. Aduna kitay SED Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. Ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule. Ang ato ang SED Liniment Oil, and of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Mga produktong herbal kini mga higala igsoon nga napamatud-an nga adunay pagtabang sa atong mga lawas. Aduna pud kitay mga sabon nga tinuod gayud nga napamatud-ang makatabang mao kining atong SED Celebrity Soap. Aduna kitay SED Celebrity Beauty Soap ug usab SED Celebrity Kojic Soap. And of course alang sa katong mga kaigsunan nato karon, timani karon ay mga higala igsoon nga angayan gid nato nga ampingan kining atong lawas gumikan kay mao lang kini ang nag-inusara nga angayan natong pagtaga ag pagtagad. Sir John, na pamatud-an karon sa pinakalabing ulahing datos nga nagtaas ang mga sakit nga hatod kanato sa mga lamok. Kini ding mga mosquitoes, Sir John, no, dili gid kini kakumpiyansahan kay matud pa nila bisan pagali kaniadto sa panahon sa ikaduhang pangkalibutanhong gubat nga daghan kayong mga Pilipino bisan pag mga Amerikano ang nangamatay, pati pa mga Hapon nga naigo lamang sa sakit nga malaria. And of course dinipod karon sa ato ang mga panahon, nagtaas pod ang mga biktima aning mga lamok aning ginatawag nga dengue nga matud pa nila nga maubay-ubay na gyud ang nabiktima, no, labi na kaning mga batan-on nga kabalo kag Pilipino, Sir John, nga magpa-hospital lamang kita kung medyo severe na gyud ang ato ang gibati, no. Bueno, taga-economic idea, Sir John, may tungod aning dengue ug unsa di kini kapiligro? Kining dengue man good Sir Rick, no, usa ni siya ka virus, no, nga pwedeng mo sakay siya dito sa atong ginatawag na vector o kining naga-carry, no. So ang iyahang ginapili nga vector mao kining ginatawag nato nga Aedes aegypti na type, no, sa mosquito. Kining mosquito, no, Sir Rick, no, kining atong lamok, no, mo ni ang pinaka or deadliest, no, or the pinaka deadliest or deadliest, no, nga hayop, no, sa kalibutan nga which nahimong victim nini is millions, no, all around the world. So dili lang sa Pilipinas, no, daghan gid kayo tamo tayong gingon, no, nga bisan gani naggubat na, no, nagpinatyanay na ning mga kalibu ang mga nasod, no, ang lamok, no, daghan gyapon kayo siya kanang nahimong biktima katong malaria o gubat pa. Kining dengue manggod, Sir Rick, no, kining virus ba, once manggod nga mapaakanta ni ining Aedes aegypti na klase, no, sa lamok, Sir Rick, katong virus mo balin sa tao ug makakos og katong sakit nga ginatawag natong dengue fever. Kining dengue fever or katong dengue hemorrhagic fever, no, katong mag-hemorrhage na gyud, no, ang ginaigo niini is kining ato ang platelet, no, kining atong nagacoagulate na to na cell, no, sa tuang sa tong bloodstream, kining platelets, no, ginakaon niining virus na dengue.
Ang mahitabo ni Sir Rick, no, once nga aduna tay dengue hemorrhagic fever, ang usa ka bata, no, o kani kasagaran mo gud bata ning may maapektuhan niini, no, og katong bisan og katong kitang mga hamtong, no, yang hinay-hinayog kaon ng mga platelet, hinay-hinayon niya kaon ng atong mga platelet. Once mababa na ang number sa atong platelet, ang mahitabo ni ana is ma-prone na ta dito sa ginatawag natong bleeding. So mo nang ginatawag natong dengue hemorrhagic fever. Kay tungod kay makakos siya og pag-bleeding bisan asang parte sa atong lawas, labaw na ning ato ang mga bangag-bangag, no, kani ato mata, ang ato ang bakba, ang ato ang dalunggan, kining ato ang bisan ang ato ang digestive system, no. Makakos tungod sa acid, no, masamad na di na siya muundang og dugo. So kana ang mahimong epekto sa dengue hemorrhagic fever o kaning dengue fever. Sa katong mga kaigsunan nato nga nagpuyo sa mga matawag pa nato, no, nga medyo crowded nga lugar or baka mga lugar nga diin adunay mga kanang bitong mapunduhan og tubig, labi na kaning mga kanal, kaning mga ginatawag nga stagnant waters, no. Posible gyud kana nga kapuy-an sa mga lamok og once mangitlog kana sila, matod palagi nila 1 in a million or sahay baka sakto ba nga akong computation, 1 in a million, nagyoy usa ka buok ana nila nga angkon sa ginatawag nato nga problema nga diin pwede na siya nga mapasa sa lain pang mga ginatawag nato nga mga tao nga kung kanang lamuka makapamaak na siya, delikado jud kayo. Matud ba nila Sir John ang kana nga klase nga lamok daw sa adlawan kasagaran na siya mo lihok, and then low flying kana siya nga klase nga lamok nga diin mo lagi na delikado jud kana siya nga klase. Kining na nga lamok, no, ang one is certain, Sir Rick, no, is ang katong yang pangalan is katong Aedes aegypti or aegypti, no, na name sa katong mismong specific nga lamok. And then kung kanipod ng mga lamok, no, is mostly katong babae, no, babae o tong female nga mga lamok tungod kay kining mga lalaki man gud attracted sila sa plants, no. So yung female man gud ng mga pagkatungod sila ang naga-itlog, no, sila ang nagakuan sa katong mga bagong generation sa lamok. Mostly ang ilang target is katong tao, so kay nagakuha sila og dugo kay part man ni silahang metabolism o silahang diet, no. So kaning mga lamok, no, kung low lying ba siya, dili kay ko na naka-certain, no, Sir Rick, no, aron para ba, pero at pwede to na siyang ma-clear out kung magkuan lang ta research lang ta dugang ana. Apan ang ako clear ana, no, is katong female na lamok plus katong Aedes aegypti na pangalan. Tungod kay kini man gud mga lamok, no, mo na pinaka-known nga naga-carry sa katong ginatawag natong dengue virus. Kini man kong virus, Sir Rick, no, is same sa COVID ug lain pang uban pang mga virus, wala ni sila nucleus. Tapos ang kinaiya man gud is mudikit sila sa usa ka animal or mudikit sila sa isa ka kanang adunay nucleus ang iyang mga cells. O tapos i-replicate niya o duplicate siya ani ato na cells. So once mo enter man gud sa tong lawas, no, kining dengue virus, iyang sundugon ang dagway sa iya sa ato ang mga cells, no, labaw na niya itong immune system. So dili kaayo siya agad-agad dayon nga makita, no, o mapukan dayon sa ato ang immune system. Mo nang diha pa nato siya mabati pag once nga daghan na kayo o nag-increase na tong dengue virus sa tong lawas o nag-infest na gid sa pagmaayo, and mabalaan na to na through sa tong laboratory, no, sa to ang complete blood count with platelet count, no, makita na to na ay pagbaba gyud sa iyang platelet. So kana siya, Sir Rick, no, ang tama tong mong iyong kaganina nga tong stagnant water. So isa sa mga prevention man gud nato niini, no, bahala nagmaigo ng uban lamok, no, kay isa ra man na siya ka klase, no, kaning Aedes aegypti or aegypti. Bahalag maigo na ng ubang klase sa lamok, basta ang importante is wala sila mapaitlugan, no. So hipot ko tanan stagnant water or kanang mahimo o potential hazard, no, potential na pwedeng itlugan nila kay mga bote, mga ligid, mga gutter nga o kaning bisan mga puddle of mud, no, nga pwedeng kaning mga tubig, no, nga pwedeng kinanglan ato gyud na siyang silihigon aron nga wala gyud magpundo din ha mga balde atong panakluban, ang kaning mga bote atong panakluban, tungod kay makakita sila ng opportunity nga mudaghan. Inumduman nato mga igalahan, mga viewers, kining insect, no, is paspas kayo kini sila mudaghan, no. So dili ni siya para sa tuang nga mga anak ug kausa ana sila
everyday nagapangitlog na sila. So mo nang bisan ng mga cockroaches, di ba? Tingalatad. Ari na kay sila mudaghan sa tumbalay, no? So bisan gwapo pa kay tumbalay, bago tumbalay, tingala ka daghan na kay ukok. So nana kapaspas naga-reproduce, no, kining mga lamok, kining mga insect. So dili na to na siya maliito, no. Ato gyud na siyang ato gyud nang i-prevent atong mga limpyuhan gyud nato tong mga stagnant waters, tanggalon nato na aron nga magbaba ang risk nato sa ginatawag natong dengue fever o katong pagkatag sa dengue virus. Siguro murag kaibalo naman kining ato mga viewers and listeners nga ang sagad gyud nga sintomas sa usa ka tawo nga naigo sa dengue mao kanang pag-angkon sa taas kayo nga hilanat nga moabot og tulong ngadto sa 5 ka adlaw. And of course aduna nay sulabihang pagkapanakit sa ilang mga kalawasan, ilabi na kining atong likod nga part. And of course kaning pagkalabad sa atong ulo, ang pagpuypoy sa atong mga kalawasan. And then once again, sama sa akong ikaingon kaganina, dili kita magpadoktor o dili kita mangadtog hospital nga kanang sobrang nakaluya kaning atong lawas. Ato yung i-monitor ang ato ang hilanat pag igo pa lang nato sa permerong adlaw, atong obserbaran kining atong lawas ug kung paminaw nato nga murag sobra kayo ka bugat kining atong kalawasan, dagan na dayon kita sa pinakalabing duol nga tambalanan. Kining dengue man good, Sir Rick, no, actually fatal man siya pero very curable ang nabalatian, no. So mo to tama tong giningon mo na ang ako lang gusto na idugang nato gamay is once nga natay update, no, nga kani man kung dengue is panahon season, no. So once nga kining dengue virus is nag-update ang atong mga national agencies, atong barangay health centers o asa man na basta sa balita, no. Pag once nga nay outbreak sa dengue, ato na gyud na siyang i-check, no, pag once nga nay makalintura sa ato ang area, nagkalintura sa family, di na nato na siya i-risk out na moingon ta nga kasi kuan lang na siya, basig kanang gitragkaso lang, wala. Ato gyud na siyang i-check gyud perminting nga pag moadto gyud na renta sa ato ang mga health professionals aron ma-check ang atong dugo, no. Kaya para makita nato para once manggod nga early detection is very important aron nga mapunhuran nato tong fatality, no, sa dengue hemorrhagic fever. So kanang mga naka-survive bisan ako nakaagi ko og dengue hemorrhagic fever, no, once nga ma-detect man gud nato early on, ang katong intervention is very easy na lang, no. Kaya actually dili man nato matambalan gud ang dengue virus. So pag moadto tag ospital, fluids o kanang paracetamol lang man gyud na para mababa ang ato ang fever, no. Pero pag once man gud moadto ta dito nya grabe na ta, no, part na sa lesson na kinahanglan nga kitang tanan, no, igmat ta din na sa pagduol sa ato ang mga medical professionals. Tayo kuno tag mga produktong herbal sa said marketing Sir John nga makatabang against aning mga dengue na to nga or shall we say kanang mga kaigsunan natong nabiktima sa dengue kay napamatud-an man gud sa latest nga or shall we say napamatud-an man gud nga kining makaangkon kag dengue mo ubos imong platelet kining panyawan nga tanom matud pa nila is naag kini siya pamaagi sa pagpataas sa atong platelet sa atong kalawasan tungod sa mapait nga sangkap niini. Kana, no, once ka kung kutay mo naman ay tulo ka book na to na product din, no, tong Sed Panyawan with garlic, Sed Panyawan plus mangosteen plus katong Sed Pogod, nindot kaayo nung kung kutay either sa tulo, no, basta as long as naman say Panyawan na content, no, matabangan niya dito sa katong actually ang ginatabangan niya dito is katong expansion, pag-expand sa atong dugo. Kay once nga pag ang platelet man gud reproduce man gud sa atong bukog, no, para mudaghan siya. Aron nga maka-recuperate, no, makaapas ang atong bukog sa pag-create sa platelets. Kinahanglan nga ma-expand nato ang atong blood. Mapadaghan nato siya. So mo nang ginaingon nato na mag-high fluids, no, increase in fluid intake. So same pod na, no, sa pagtabang sa panyawan, no, dito sa katong pag-increase sa atong hematocrit o katong tubig nato sa toang lawas, sa atong plasma, no, na pwedeng makatabang dito sa pag-disseminate sa platelet para dili siya makaon dayon sa toang dengue virus. So nindot gid kaay na siya, no, plus katong said liniment oil, no, pag sa mo tabang ni siya dito sa katong pag-repel sa mga lamok, no, katong ang yahang magong kumot, ang yang kainit, no, paulaw ang lamok nga moduol sa imuha. So kung gabiin na and then na-update, no, nga taas ang dengue sa toang area,
hindot pod na maghaplas ta og said liniment aron nga maprotektahan ta against sa mga lamok nga pwedeng mohatag nato og mga balatian sama ning dengue virus. Okay. Bueno, Sir John, wala namang ginaigong oras ug panahon at ang ilang gyapon aras na itong mga listeners og viewers at ang ilang gyapon kini atong knowledge power kay everyday naghahatag kami dugang information kaninyo aron makalikay sa inyohang mga balatian. Sir John, parting words. Salamat kayo Sir Rick no at pagmatngon kita perminti pag once nga aduna gyud update sa dengue dili kita magduha-duha no sa adto sa manapanambalan og mogamit kita perminti sa mga produkto sa said marketing. Bueno, okay, thank you very much. Sa itong mga kaigsunan diya karon nga doon na pa'y mga problema sa kalawasan at imana ka ng imong lawas gumikan kay importante nga ka ng imong lawas matabangan. Gamit na karon sa mga produktong herbal nga ginama sa said marketing kay kini siya napamatud ang makatabang sa atong mga kalawasan. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa said marketing. Ang knowledge power sa hugyawan sa said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa said marketing. Ang tigama ug tigapod-apod sa said marketing products. Sama sa said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic Capsule, said Kogon Herbal Capsule ug ang said Liniment Oil. Apil pa ang said Celebrity Soaps, ang said Celebrity Beauty Soap ug ang said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.